Ato ng Cyro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Usa ka bagong himugsong baby boy ang gibilin sulod sa St. Augustine Metropolitan Cathedral sa Cagayan de Oro City. Ang maong bata daling nakuha sa mga nanimba o gi-turn over ngadto sa otoridad. Dugang detalye sa report ni James Paulo Yap. Pasado alas 5 sa hapon adlong Martes, nabulabog ang mga nanimbang deboto sa St. Augustine Metropolitan Cathedral sa Cagayan de Oro City. Dihang usa ka bagong himugso nga batang lalaki ang napalgan sulod sa simbahan. Sumala sa mga nakakita, gisulod matud pa og eco bag ang maong bata dihang ilang nakitaan. Dito gibilin ang bata duol sa tabernacle sa maong simbahan. Sumala sa parish secretary nga una pa man nakita ang bata, adunay duha ka mga babae nga nakita duol sa lugar. Mga 4:20 gito siya, dito pa to sila naglingkod sa katong bangko sa mga lay ministers o kanaang sa mga magbabasa. Dayon mga around 4:39, so nigawas na ang duha. So pero nagbulag sila agi. Mo rin to mga 4:55 dayon na alarma na dayon ang tanan tungod kay nakita naman siya sa usa sa mga nagampo dito. Naibata gibilin. Gilayong girespondihan sa mga personahe sa Barangay 1 o City Social Welfare and Development Office ang maong insidente. Hinuon luwas ang maong bata o gipadede kini sa usa ka breastfeeding mom nga anaa sa lugar. Sumala sa CSWD nga adunay usa ka senior citizen nga miduol sa ilang buhatan kagabi nga nagpailang lola sa bata. Ato sang giimbestigahan together with the Police Station 1 WCPD. Kaganinang buntag giagtuan nato sa area na dili negative day siya, dili siya ang lola. Ang iyang giingon nga iyang apo is naara sa Agora. Sa karon anaa kuno sa kustodiya sa CSWD ang maong bata ug ginahikay ang papel niini aron ma-turn over sa DSWD shelter. Nanawagan sab sila sa inahan sa maong bata nga makig-alayon sa ilang opisina alang sa intervention nga himuon. Ayaw kahadlok og duol sa CSWD kay andam kami maminaw sa imo ako unsa man gani ang inyong mga problema ato nang tabangan og lutas. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.